Halo mga bay, mamahaw ta mga bay, mo ning akong pamahaw karon. Muni lang pan diri bayang lapad kay murag plato. Unya ang style ani isugba sa ani siya. Aya kaunon. Ni style yung pan diri bay. Unya ang timpla tag kape. Ni pare sa kape. Kape nya na day ko diri poy kuan ka ng sobra ni inahan sa iyang pamahaw, baked beans, gisa na ko sa sibuyas, mo nang akong ipares. Magtimpla usa tag kape kay di man ta masilbi og way kape. Mangay na atong kinabuhi pampabuhi sa mga pabuhi sa mga ugat nga nangatulog pangduka pa kay pwede man unta matulog og sayo magsige pa man og kuan laag-laag. Sige kuan tanaw sa lidag unsa pang mga buhaton ano di makatulog dadyon. Diha tay pure Nescafe diri na hurot na ngumpra man karong adlaw ang Huwebes dapat Miyerkules mangumpra ang abta ng Huwebes ay naman tong asukal din kuan asukal ginagmay na lang sa kog asukal ron bay nagbawas na kog asukal mana lamang to sa ka-stick ning pamahaw sa kabos nga sukdon tani kay misuring kap man ning atong tasa di kami galap shout out kaninyo ang oras diri karon alas 9 ang takna sa kabuntagon time sa ako pang isure ba sinapay kapin alas 9:03 ako na humagmap dito kay akong gibiyaan kay sigig agi-agi na sigig agi-agi gibiyaan usa na akong map map nya sus Ginoo ko di apa koy kuan kanang labhanan nga karpet kay ining among amahan lakaw gahapon pag uli Jesus nagbit-bit mo ako nagaba bitbit og daay sa iring bag na iyang sapatos nagbitbit og daay sa iring baso hangto diri hagoy Ginoo ko ang tibok balay perting baho ang daay sa iring tabang mananabang Ginoo panabangi diyan pamahaw na to din nilaman sa kawali kay kapoy hugas dagang hugasan agoy Ginoo ko agoy bay ang sapatos ni amahan natunong pagid harang bisihan ako kay nagluto na ko maayo nya hala taman diri unsa baro baho kayo hagay Ginoo ko ang inahan nga pirti ka kuan ang ilong nagpa bungol-bungol pud siya sa baho ingko nay piti naghanang tae nay nagkatay diri sa kuan ay ikan sa kusina paingon dito kay yan himanti si tatay kay na lagi siya gipalit lagi iyang gipa kuha sa ako ang iyang kinumpra palikod sa iyang sakyanan nya mao to naratol na ko hinoon kay akong niluto diri masunog ay akong gisubay hangtod dito sus natumban day niya pag naog niya sa kuan sakyanan kanang sa kuan sa driver seat pag naog day niya wa pud na amot og diin pud iyang upat ka buok mata nga upat ka buok mata diin pud ka naglantaw basig naghangad sus wa naglantaw sa iyang gikuan gi naugan sa iyang tiil hagoy pertig yung tuno nga dito nahakop gyud tanan sa sapatos ako sing giinan tay naikuan ang imong sapatos tay naikuan kanang hugaw kay wa man ko kahibaw sa English anang tay sa English ang tae ba ko nga naikuan ka nang imong sapatos na ay dirty niya na nalaman ko kay di ko makakuag na tae ingon pud ko ni nanay nga nay ka nang kuan daghang kaka kay kaka man ang ara den mautubay sus Ginoo ko kay ingon siya nga sige dali diha og kanang singan ani kanang brush o dali diha kuan kanang spray o kuan banlaw anang mga ditol kanang ilang mga pandisinfektan din ko nga
Nay, busy na rin magkain ko na. Dili ko ka atubang ani na. Kaya akong giluto, di na mabiyaan. Siya nga, tawagay mo kauban, tawagay mo kauban. Ito, di tawag mo kauban. Ko nga, saan hiyo, busy ba ka din na? Oo, namlan sa ako tin. Ako'y ginoo tabangin sa ako diri kay akong niluto, di na ako mabiyaan. Nagkuam, nagbitbit, utay sa tatay, mga anak. Dili na puno hantod ko dito sa git. Agoy hastang carpet Ginoo, tabang daho kay trabahoon ba. Ito ang carpet idalon to diri sa luyo. Kay paliguan. Ingon sarang hiyo ilabay ko nga. Manang hido sa tas tagbalay kung palabay bag dili. Hindi ta mapadakag labay kay wapa pa kain kapit dito sa gawa katong green ba. Murag kuan kanang Bermuda. Pero tela lang ang Bermuda. Mao to. Nga. Hindi na nanay nga. Nay, unsa may ilabay ning kapit? Ano ilabay man? Nga ilabay man nga. Ngano, ikaw, imuhang anak o malibang makalibangan ng sinina, imo ding ilabay ng sinina. Ko, dunot na kayo na ilabay. Unsa nga. Ang kanang labahan na ayaw ilabay kay unsa na lamang kung kalibangan tanan niya itong mga gamit di ibang labay tanan ni sinanay. Mahurot ning atong gamit kung ugma na lamang na kay basic pud kay mi kahapon kay nagbisita ang duha ka alaga tagsa sila og sala diri sala dito tagsa rin kabuk bisita pero pitindahan ng mga sisidulat siya. Sarap ka bisita man niya kung siya kaalaga kay simple ra kayo nanay kape din na og mga tuba din na og kaning baso nila tagsa sila ka buok okay na wa din nang inahanglan og unsa pa ipares kaning usa sa Ginoo ko ano daghanang gulo ko bansa ba kanyang samuay pa ko dako bilito akong gimit. Lami ni pa. Lami ni ako, boss. Balik na nanay gahapon. Baga ba? Nga, giluto sa tumay pang paluto gabi ini kon. Dali ra noon mga kuan baka nang dali ra mahuman malutoon nun. Ya? Alberto white pasta. Dali ra no nag-study ra ko diha kadjut niya. Pagkahuman patatas ko ni ipaprito cubes niya. Gapoy chocolate na kuan sa tasa ra lutoon, chocolate cake na sa chocolate cake in cup. Nya kahibaw mo kinsa na nga siya among kuan gitrabaho. So sino ego ra gud siya ganahan ra gid sila display bay. Wa gid taw na tandog. Ko na. Sara makapunga-punga kita ani kaon aron. Wa gini matandog. Lami ra ba kayo ang pasta? Mo na lamang ipanihapon ang magabi imbis nga magsalad mi di na mi nag distribo salad kay ano ipangluto kami na koy nangaon. Hak mo sila. Ginahan lamang na idaghang makit ang tubangan. Kaon. Karon ba ito ang umpra silang sarang hiyo. Hindi pa biya po ko nga. Sila na magkuyog mga umpra kaya tatay langas ka ni tatay. Kami, ako may diritig checking sa tanang unsay mga kinahanglan sa balay, unsay wala. Yung mga palito nun. Bukan sa mga kinahanglan sa sulod sa panimalay. Mga kinahanglan sa matag-usan nila. Ako man tiglantaw o usan na lang gani kabuok na bilin gusto lang din mga gamit diri tanan mga dilata tanan sa tindahan kay naman ba may stock room diri kay kausa sa semana ra mamamalit mo na daghang kay may stock no tanon nalamas tanan tagsa ka semana kausa mamalit tingo ba tingo nagunsay wala mga kinahanglanon kay tagsa man na sila mga panginahanglanon
Ala lista, lista. Kani pong amahan po sige pag reklamo din hipon magreklamo nako. Ngano din man ka magreklamo nako dito pagreklamo anang mga nagpapalit sa imo ha kay kami wa man mi amo din ha. Puro man na inyo ha. Ito. Wito ina ang kam. Ina dito si nanay. Anong sana iyang mga pampalit. Igor ako naglista. Lagot kayo niya. Kuha na ka dito sa mga gipanglista nimo. Na siya diha nag-apong, na siya mong kilid. Murag kuang ka ng security guard. Di man kay mo tabang og duot anang kuang ka ng singan anak ang arbana unsa na ang ba? Tanganan sa imong kinumpra di mo tabang duot haram bugata. Misag nagguba na imong namo dinuot kay piti na mapuno ah. Gud mo tabang. Dako kain tao taas. Nasigsunsunod na imong luyo kay basin kuno magpunit kuno kog ako ah. Hindi na ako panahoba rin niya. Yung mupunit ko mananghid makuon ko nga tay gusto na mo ang aning ko bawa ka nang wa na mi kape tay kape mahinahanglan mi kape o siya o sige sige tay maghimo may og kanang salad tay ba kay gimingaw mi sa kanang kuan kanang sweet sa Pilipinas. Unsa may imong kinahanglan anak imong tanan siya. Ako nga condense anak ni stick cream anak na paam kanang cocktail. Agoy daghan pa kasi istorya. Sa mga tamis mo kay na mayon anak siya anak. Manambok mo daghan kasi kumit. Aya kanya tagaan. Manambok ang may anak kay tamis kay na. Iya sang siraan sa niya ba. Tay gimingaw na jud kay mig Indomie tay ay dugay na jud kay sugod pag abot na ko tay. Katong di ako nakakuyog og kausa. Ug pag abot na ko tay ang gani palit og Indomie tay. Diyan di na pwede kay kuan di na maayo siya ako ang lawas. Ang gusto ko. Oo, unsa na pud imong gikuha? Para asa man ang sao man na di man ginahanglanon. Basta tanan nimo pud nito na si comment mo. Kapoy kayo. May kaya nga, ikaw na lamay pamalingki. Si Saranghiyo, maglabad yung ulo. Yung siyang, di labad kay sa ulo ni si tatay, kakuyog pangumpra. Oy, ako maulaw na lang kuan ka ng ito ang mga kababayan nga, makadungog ba? Yung ko nga, ay, anaralan na mong kagalingon. Dahil kay, ngunana na gid ng atong amo. Walang na siya may istorya manggod. Ay may istorya mapanos nang iyahang baba mo nang mag-istorya siya diha sa iyang mga pamalito nato. Ang pang moniton nga ilara man pud na di mo pud na ato. Masa tuas sila karon. May paglakaw nila kun magmap. Doga ko eh sa rasan to. Suksok ko gamay ron bay. Ani ba? Legit ko gamay dalim. Tiwason sa nako kung gimap niya kaon sa nako do ilang kinanan dito sa gawas o sa taas kay tuam sa taas mga buntag paghamam loko sa kuda gamay mga 10 minutos ana ba pait na pagkalami. Shout out na lamang ninyong tanan mga bahay. Daghang kay salamat sa inyong pag ani kanunay sa akong mga premier. Migamig shout out kay Hope. Migamig shout out kay Jojo, kang bay Cecil, bay Lucinboy. Thank you kay bay Joby Bakulod. Nang bay pasyalan Japan. Kisa pa itong sige ani diri sa ako ang kuan. Ako ang premier. Simon si Day. Manay tirang, nakalibos manay tirang, by Mirna, Nini Vlogs. Yan, nakalista mo diri kay mo ani entry ninyo ni sa ako ang premier kung kuan ka nang nagpa-entry man ko sa premier kay magbabunot ko puhon ato sa ni padaghanon ning ato ang inyong mga kuan diri. Mga entry. Mers and family, I've been Bianches, Miguel sa Imelda Gutlay. Simply Went, thank you by Simply Went, Adeline Cabanyog.
Mami Okay, ganda, thank you. Mami Okay. Sara 25 sarang iyo. Akong kauban diri ko apil. Ano sa akong premium kaya ba naka-entry po na ako may nalaman mabunot imong ngalan. Dagaan kag gatos 200, 300, 500. Mahatag ko gatos 100, 300, 500 usa ka libo. Nga akong ihatagan niya ako mapabunot. Nakang salamat basta ani lang mo permis ako ang premier kay naglista ko diri ako lang na siyang ikating niya bunot ra tapon. Daghang salamat sa paglantaw ang bimutanan kung asa man mo himutang karon sa madalog ta kalibutan padayon lang ta sa atong mga lakaw sa kinabuhi ug atong mga mission sa kinabuhi alang sa kalambuan sa tagsa na to ka pamilya. Amping mo mga bay kung asa man mo himutang karon daghang salamat sa kanunay suporta ninyo dinhi kanako. Amen.